everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Og karon mga higala, niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon, Limbo! Surrender na lang ni Boss Eman. Kung dili ka gustong mabunog maayo, pagpakahilom na lang. Salome! Tingog ni Eman. Salome! Nahibaw ko nga nakasunod sa bahay. Kawas niya! Kung di ka gusto nga may daotang mahitabo, ninig-ibong kabit. Ayaw pagawas doon rin na! Ayaw! Tingog ka ron ni Joseph. Si Joseph ka nagigapos nila o gihimong taming ni Eman. Karon, dili ka na yun makalikawas sa kamatayon, Salome. Gitugyan ko na ang tanan sa Ginoo, Poldo. Boss! Tabang, boss! Boss, tabang! Batiyo mo ni Salome! Aray! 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 Ang sunod ka po sa armas, sa una ni Joseph Puego, Salome! Pusang gawas na! Ayaw! Aray! Usaw mo ko ni mo! Himo ang taming! Dorina! Ayaw pagawas ni Asmay! Gawas na, Dorina! Gupon ko ang naon ni ning doktor! Kung di ka mo gawas! Kana! Musunod kag yun sa tanan kong mando, Salome! Sama sa unang panahon! Oh. Unsa man tibiyong? Boss, giboyak tamis po no? Oh. Mutugbang yun ka nako, no? Parehas kitag dagan sa utok. Okay. Sige. Mahimong buhion ko pa si Joseph. Pero ibaylo ang imong lawas. Ni anak ko, mabuhiin na siya. Wa siya labot sa imong kasuko na ko, Eman. May labot kini mo, doktor. Tungod kay gisagop kaniya. Boss! Boss, tabang! Paduol na. Postura! Wow. Nakadot na yun ay ang imong gugmay ni Tawhana. Kay sakitan ka naman kung sakitan sa siya. Ha? Postura, laki! Ni anak ko, surrender na ko. Buhiin na lang si Joseph. Sige. Duol na ko. Duol. Ayaw ni pistola ang ni Joseph. Muduol na ko. Boss! Ilabay ang imong armas. Ang tanan yod. Wala ko'y armas. Buhiin na si Joseph. Okay. Oops. Balik og pataas ang imong mga kamot, Dorina. Mamatay gyud si Joseph kundi kamutuman sa kong mga sugo nimo. Mutuman ako. Gapusa siya. Gapusa si Dorina. Dali! Pinagin ako matangtang akong baat sa baba. Ayaw nagpasakitis Dorina! Hilom! Huwag ka pa makailain akong asawa, Joseph. Dili kinisama sa ubang babae nga hinhin kaayo. Kung sa pa may gipaabot nimo. Patsa na ko. Aron mapuno nis imong kasong atubangon ang akong kamatayon. Andam ka na bang mamatay? Oh! Patsa na ko. Patsa na ko kay makasasa ko! Ako na lang ang patsa.
ug ayaw nag-iangin si Joseph kay wa siya sa... Sadaan lagi siya kay iya kag giluwas sa kamatayon. Nakabati ka? Ha? Nakabati ka ron? Muuwan na sa. Ug mao karon ng panahon nga mamatay ka na unta. Panambot kung unsay bertod nimo nga nabuhi ka pa man. Nabuhi ko. Tungod kay ako ang mupatay nimo, Eman. Oh, mupatay ka na ako? Nagaginapos ka naman? Patpat yan ang asawa ni mo, boss. Tingali magaigyan sa sana. Mura na ba iring ang imong asawa? Doon ay pito ka kinabuhi. Nakuhaan na ni Puldo. Ayaw kahadlok. Ginapos na siya. Ug daghan ta. Wa na'y makaluwas niya. Karong adlaw siguroon ko nga mamatay na gyud ka pinaagi na kong armas Dorina. Unsa pa may gipaabot nimo? Patyan ako! Ah! Ayaw po sila si Joseph! Wa siya labos sa akong atraso nimo. Ako na lang mo ipatya! Gusto ko nga makita kang mag-antos sa lumi. Tungod kay giguba mo ang tanan akong mga plano. Boss, tingog tuloy ka. Pagita siya! Dali! Si Paldo! Paldo! Dahil ako sa ibabaw! Gigain ko sa kahoy! Salamat! Dili pa gudi ko mamatay! Paldo, padali! Saan ako ni ka? Eman! Eman! Oh, Lika. Nadakpa na day na ni mong bayhana. Patyon ko na siya! Ayaw una, Lika. Salbahis ka? Imo kong gihadlok og maayo! Posto na, Lika. Itugyan na siya nako. Patyan na siya! At ayaw na nagdugaya pa! O lagi, mamatay na ni siya. Joseph! Dorina. Iman buhiin na lang si Joseph. Ako na lang ang pahimungti sa imong kasuko! Sa dili pa ka na mahitabo. Sultihi una ko kung hain ang kwarta nga halin sa bata sa lumi. Nahibaw ko nga naani mo ang maong kwarta nga gisuik ni Layla. Ihatag kinin ako. Boss, patyan na boss. Tuwa sa lungsod. Nahimong tindahan. Eman! Eman, ako na lang ang pasakiti. Nagdugo ng mayo ang sama ni Joseph sa tiyan. Ayaw na siyang tanduga! Palagot ko nimo sa lumi. Gigasto mo ang kwarta nga dili imo. Kwarta ka to bugti sa kinabuhi sa mga bata nga inyong gikidnap. Atong gikidnap sa lumi. Apil ka sa pagkidnap sa mga bata. Apil kang nagpahimo sa kwarta lin sa mga bata. Busa ayaw pagminaot. Wa ko magpinaot! Bisan karon nga nalimot ako sa akong nangagi. Pero gibati na ako. Nga gusto na kong mag-usab. Nausab na nga kung huna-huna. Apil nga mamatay kining maong doktor, Dorina. Laing mahibaw kung asa na mo ilubong ang patayng lawas ninyong duha. Joseph! Joseph, tingog! Joseph! Magkamausap na ikaw magdrama-drama, Dorina? Joseph! Iman, ayaw na pasakitin si Joseph! May surrender ako di mo! Ako lang imo tuyo, di ba? Gusto lang kong mahibaw si Joseph sa tinuod ni mong pagkaikaw sa lumi. Ayok ka. Oh! Ako ka nang angkuno nga hayop ko! Ug malas mo nga hayop ko. Pero sa di ka pa mamatay, maayo na mahibaw ka kung unsa kini si Salome. Kidnapper siya og mga bata. Ug usa sa gikidnap niya mao ang batang ginganlan og Elizabeth nga iyang gisibat. Dautan kini akong asawa, Joseph. Ang batang si Elizabeth ang iyang gisibat gikan namo. Gusto siya nga magsulo na sa maong business. Gusto kong muundang, Eman, tungod kay nakonsensya na ko! Ilom lakip! Ayaw na kumutang sama ni Joseph! Patyan na sila! Patyan na! Aron makasibat na ta! Oras na nga mubabay mo sa kalibutan. Ikaw ang papilion ko, Dorina.
Kinsay akong unahon pagpusil sa o? Ikaw ba o si Joseph? O sila ang imong kaugalingon! Yeah! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!